Kung dili pa ni siya artista, dili man ni punito ning balitaa. Kagamay ra in town aning balitaa, mga kabombo, drunkenness. Sikat man gunis baron, Geisler maog naggabalsiwag, aga mga balita gipadakop kay nagmaoy tungod sa grabing kahubog. Kung dili pa ni sikat si baron, onya panangitan ultimo ra ni siya nga tao, dili jud ni mabalita kagamay ra in town aning balitaa. Gidakop tungod sa grabing kahubog nakalapas ra in town sa city ordinance. Doon na po'y mga fans ni Baron nga nagpataka lag dive sa issue. Murag si kinsa nga mga entitled kayo nga makapost sa Facebook nga nag-fake news kuno mi diri sa Bombo Radio Cebu. Kami diri sa Bombo Radio Cebu nga ganimi madawat nga balita amo nang i-validate unya i-revalidate pa jud namo na para masiguro nga dili fake news ang among itunol nga balita ngadto sa publiko. Unya, matod pa sa post ni Baron, breaking my silence. Breaking my silence kuno. Unya, wala gani mosulti kung tinuod ba nga nagmaoy? Unsa man, nagmaoy ka or wala? Unya nga naman imong gibirahan ang Cebu Media. Matod pa niya nga nagpataka lang kuno og post ang Cebu Media. Irresponsible journalism kuno, mga kabombo. Asa may naka-irresponsable ana? Nga kani among balita gikan man gyud sa tinubdan, ba sa tinubdan sa balita, gikan man gyud sa news source, mga kabombo. Hoy Baron, kung dili ka gusto nga ibalita nga nagmaoy ka, ayo paghubog-hubog. Abi na kung nausab na ka, maoy ka man dahil gihapon. Himuon pa minimong bakakon. Abi na kung natarong na ka, human ka nga marihab. Ang among source sa balita, mao ang pulis. Ang pulis mismo niingon, nga gidakop kanila, kay pwerte nimong hubuga, nagmaoy ka. Dili man na mga bugo ang pulis, kadakpon na kadigwa kaysa. Og makainom ka, mahubog ka, basta lang ka naagrabyado, di lang ka magmaoy, di man kadakpon. Kana kay gidakop ka, nakinalapas ka balaod, nakalapas ka sa city ordinance sa dakbayan sa Mandawi. Onya, makita ninyo sa Facebook page sa Bombo Radio Cebu ang balita nga gibuak kuno sa sikat nga aktor ang iyang pagpakahilom nga si Baron Geisler mga suking tigaminaw. Ang iyang kahilom, iyang gibuak human sa taho nga natanggong kinisod sa pipila ka oras sa Police Station 6 sa Mandawi City Police Office niadto pagka February 22. Kini ang gikompirmar mismo mga suki tigaminaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tigpamaba sa Mandawi City Police Office, MCPO, atol sa exclusive interview sa Bombo News Team. Kamong naminaw ron asa man mo mutuo. Adto mo mutuo ni Baron Geisler o ari mo mutuo sa spokesperson sa Mandawi City Police Office nga credible kayo. Matod pa ni Villaro, nga human nakamugna o gagubot si Baron tungod sa kahubog, nitawag dayon og pulis ang iya mga bayaw. Ha? Kay nanghagis kini. Tiaw mo na, nanghagis des Baron. Sumala sa mugshots, nasikop si Baron niadto Sabado, Pebrero 22, mga suking tigaminaw. Si Baron nakalapas sa Mandawi City Ordinance number 11-2008-434, severe intoxication. Naggrabe kahubog mga suking tigaminaw. Nakagawa siya presuhan humas pipila ka oras human makabayad og 500 nga multa. Human makabayad og 500 nga multa ang iyang asawa mga kabombo. Dili ni fake news amoa. Dunay mga fans ni Baron bataka lag comment dito nga nag-fake news kuno mi. Kanos aman ang tawo nag-fake news oy? Ha? Kay kining amoa mga kabombo gikan gyud sa pulis among balita. Gikan gyud sa reliable source. Doon na po mi, onya, kanini ang doon mi mga reporter nga niadto gyud sa police station para mangimbestigar. Onya, dili po mi mo balita og fake news, mga suking tigaminaw. Mabitaw nang nakadawat og award ang Bombo Radio Philippines nga most credible radio network ang Bombo Radio tungod kay
dili mi mo pagawas og balita nga fake news. Usapan na. Sa entire Philippines, ang Bombo Radio Philippines maoy most credible radio network in the country, mga kabombo. Kaya amo ang mga balita, dili na fake news, mga suking tigaminaw. Nga doon na yung banda nga mutakal ang dive sa issue, entitled kay nga maka-post ilaha karog social media, yatakal ang comment, mga suking tigaminaw. So taasa ang kuan, ang pangitabo, dili kay mo post ka diya or mo comment ka diya nga nag-fake news mi. Kanus amang taon na nga mag-fake news mi. Dili na may tabo nga mag-fake news mi, mga kabombo, kay wa mi naong ikatubang sa among tigbalita o sa mga tigpaminaw sa among balita kung mag-fake news mi diri, mga soking tigaminaw. Wa mi naong ikatubang ninyo kung bakak ang balita nga mong itunol diya sa inyo, ha? Mao ni amo ang gampingan, mga kabombo, sa among istasyon, among pagka-credible, mga soking tigaminaw. Ayaw mi pala sa ubag, nga takalag balita, basta kami diri, i-assure ginako ninyo nga, di mi manghatag bugas, di mi manghatag sardinas, di mi manghatag og noodles, di mi manghatag og kwarta, kung masakpan mo nga naminaw, ang among ihatag ninyo, balita nga klaro, balita nga hinun-anay, og dili fake news, mga soking tigaminaw. Alas 7:21, ato sa